As you can see, si Ate Nitch, nasakpan ako nga nagsayaw-sayaw and nag-make-up sa samin. Hey, what's up mga Meg? So for today's video, naglutog humba si Momshie ining because today is Sunday, it's Carne Day, char. Anyways, today is September 25, 2022, Sunday. Diary na ba? So as you can see, butane lang sa among gigamit no, kay medyo mahal na gid kayo ang gasol mga Meg. Kung magkalisod, mag-uling lang jud town because why not? Few inches later, padong na pud mig Toledo City, magpaayo aning gamay depekto sa among piso wifi machine, diba? Sweet case chin sa yang Ate Nitch. So hubag jud ni akong mata, guys. Duda na ko cockroach jud ang nakaingon. Okay, so gidala na mo ang among piso wifi machine. Lisod man pug ibilin, ipaayo gani. So thank you so much sa pag-sponsor aning among gamay negosyo Ate Almasol Felix from Canada. So pag-abot na mo sa KGL shop, wale close man di ay kay Sunday. So nihapit na lamig 7-Eleven and ang among kuyog baboy nga si Chin nabudol na pud sa iyang nakita nga ice cream. Nagpa-cash in man gud mi diri sa GCash ug sa dihang nakakita siya sa freezer automatic na naadyo na siya ma-order. So okay na, wala siya nagtantrum. Sayang wa ko ka video ganiha. And by the way, ang piso wifi machine gibilin ra na mos balay nila Momshie ining which is duol ra diri and balikon ra namo sa Tuesday. So karon ni hapit mi diri sa Chooks to Go kay mag-order og para mukbang ni Nitch at ni Tatay Siniboy later. And guess what? Ato nakatitag sini. Ato ka. Nagtantrums na pod si Manang kay nakakita og duwaan. Nikatawa tong lalaki sleyo kay nagpataka na pang litok si Chin pero ingana gina siya mga Meg basta magmaoy. Diba, may ibang ang mga tao. Abista. So nagpaabot na mig 15 minutes para maluto among gi-order. O diba ana siya kadugay. Abtan pagsapot aning among inday. Kung ganiha nabudol sa ice cream, karon sa mga toys na pud nga gipang bitay. Ayun ako tatadin na. Ako tatadin na. Hahay, Ginoo tabang gatantrums na pud si Badiday. Inanakay. Ambot sa kandingan ay bangs chain kay hantud karon wag hapon ko kasabot anang inanakay. So padong na pud mi manguli karon and thank God kay walay init. I mean dili kay siya init unlike sa mga nangaging panahon. So by the way, while nag voice over ko diri nagtapad ming Nitch and na daw siya gustong i-chika. Hey, what's up mga Meg? Pasensya na if wala nakiki-vlog this past few days. Mostly mga throwback pa jud ang among mga gipang upload. Medyo nalulong pa jud sa edukasyon ng inyong auntie, no? But thank you so much sa mga tanang nagsuporta gihapon sa akong mga vlog. By the way, sa Facebook page ug sa TikTok daay ko mas active. Pero naagapon may mga upload sa YouTube. But more on FB and TikTok lang jud. Like 3 to 4 times ko na i-upload. Included na ang mga reels. So Momshie is back mga Megs and naabot na dahil sa mo ang balay. And as you can see, si Ate Nitch nasakpan ako nga nagsayaw-sayaw and nag-make-up sa samin. So tanawa mga Megs kung unsa siya ka feelingon. La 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 la. Dili ka pa muna nagang. O diba, dugay pa na siya na human dirag sig pagwapa, sig sayaw, make-up and nihilak na siya So wala pa gid siya nakakita mga Megs nga ako siyang gi-video ha no. A few inches later. What do you want? What do you want? Are you thirsty? Ganiya ra kani. Kung gani na tagda siya, ganiya. Hello, misusoyo. So pagkagabi ilahan na pong gikabuangan si Yael. Guys, na namin cocomelon. To the center. To the left. To the center again. And the right. Ayun ba na? To the center. And to the back. And the center again. Oh. To the left. To the center. And the back. Wow. The up? Up. And up. Huh?
And, Nahuman ang module.